Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Lista o ministro. Kiniusab si Brother Debs Rizaba o gihatag ko pa kamo sa kauban para itong ministro o ebanghelista. Kumusta usab kaninyo mga kagalaan ug mga kaigsunan? Kiniusab si Brother Ronald Kanyaman ug nining higuna ihatag ko pa kamo sa pagpaila pa sa kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta usab og mayong pagpaminaw kanatong tanan sa gihapon? Kini ang inyong igsuon, ebanghelista, Brother Juan Ronilo Mangalos magig-uban usab kaninyo. Og ang programa sa PBC mabati na kini sa 24 ka mga radio station, Visayas ug Mindanao. Karon, aron sa paghisgot sa tema, ibalik ko kamo kang Reverend Charlie. Nining tungura mga mahalamong tigpaminaw ang atong pagahisgutan karon og sa sistema nga tema, ang katawhan sa Dios kinahanglan nga mabinantayon sa ilang mga sulti. Ngano nga kini atong napilian o nakita nato og ipahayag nato nga ang katawhan sa Dios kinahanglan nga mabinantayon sa ilang mga sulti. Tungod kay mao kini ang gihatag sa Dios para sa iyang mga katawhan nga mo'y buhaton ini. Unsay priba niini Brad Deber nga kini ang buhaton nga gihatag sa katawhan sa Dios nga kinahanglan gyud nga mabinantayon sila sa ilang mga sulti. O atong basahon rib sa Bibliang Katoliko, mayong balita nga Biblia nga may imprimatur Ricardo Cardinal Vidal sa Serac, Kapitulo 28, versikulo 25 ngadto sa 26. Nagaingon ini atong i-display sa screen. Ato i-display sa screen ang teksto para Oo. makita sa atong mga nagsunod sa Facebook. Oo. Dayon atong pagabasahon. Okay, kini atong pagabasahon nagaingon ini. Busa sa samang pagmatngon, pagbantay sa imong isulti. Timbang-timbanga ang matag pulong ug pag-andam ug usa ka kandado alang sa imong baba. 26. Tingali adunay usa ka tawo nga naghulat kanusa ikaw masayop ug kun dili ikaw magbantay masukamod ikaw sa kaugalingon nimong mga pulong ug maluka pa diha sa atubangan niya. Busa kung katawhan data sa Dios, dili data magpataka-taka og sulti-sulti. Kay ang pakita sa Biblia kinahanglan butangan daw og kandado ang imong baba sumala sa Biblia. Kay basin og ang mga tawo nga naghulat kanimo kon kanus ka masayo, mahilo ka pa ka sa iyang atubangan. Mo nang gipakita sa nakasulat sa Biblia, Brother Ronnie. Tinuod ka na, Reverend. Karon, sa atong mga pagtuon, nganong ato nang gipakita isip disiplina kon katawhan ta sa Dios, kay kining atong kaatbang nga motubag sa pangalan si Mitchell Bendilio nga nagprograma diri sa Dipulog, no, sa DXKD RPN. Alas 6 ngadto sa alas 7 man ang Ato ato Bradron. Oo. Dayon ang iya alas 7 padong sa alas 8. Maghilak ang adlaw o Domingo nini kung mawali na siya, labi na kong hisgutan bahin ang pagtulon ang PBCM. Kay kini daw atong magtutulo sa lawayon. Bisag unsa na lang iyang gipanulti nga parte tungod kay di man siya muuyon nga mao'y katumanan sa Espiritu Santo ang atong magtutulo kay sa rason niya nga nabaday kuno'y Dios, balaan ko kuno ng Dios, gilansangan ba niya? Tud kay balaan man ang Dios, dili kuno pwede ang Dios mangasawa. Na atong pagtubag niya na nga wala may butang nga dili mabuhat sa Dios kang tanan mabuhat man niya. May gawas man gani pud na sa iyang baba. O kana mabase sumala kay na magunas Mateo 19:26. Pero nining atong punto karon. Kung ang Dios dili makahimo sa pagminyo, mugawas karon nga dili di niya mahimo ang tanang butang kay ang manununda sa ato nang nabasa sa Biblia sulugoon sa Dios ug ang sulugoon sa Dios espiritu pa nga kahimtang nakahimo og minyo. Unsay priba niya na Radroni nga ang Dios
nga giingon niya nga naglumpong kuno babay mo sa salawayon kuno ang atong magtutulo. Pero nganong ningon tab nga mahimo sa Dios kay sa manunda nga espiritu ang kahimtang mahimo niya o nabuhat ang pagminyo. Unya ingnon ba nato ang maong manulunda nga kining ang manulunda ba'y manguwag tungod kay nagminyo? Di man ingon ana. Kay pag magminyo, di na nimo basihan nga manguwag ba na siya. Ang away o ang argumento, nagminyo ba ang manulunda, Berdon? Ang tubag niya na Reverend nagbinyo ang manulunda. Muna yung kisi-kisi ning pastor sa Sabadista nga si Mitchell Bendilio nga atong gipribahan nga ang mga manulunda mga makapangasawa busa kon sila nga mga sulugoon makahimo, how much more ang Dios nga mabuhat man niya ang tanan. Hay nang puriba, Berdon. Okay, Reb, niya tayo Biblia ang James Mopa translation. Basahon ako ang nakasulat sa Genesis chapter 6 verse 1 and 2. Ug ato pong i-plaster sa screen kay pagabasahon ko gingon. Now when men began to multiply over all the world and had daughters born to them, the angels noticed that the daughters of men were beautiful, and they married anyone of them that they chose. Sa ato pa, sa diyang midaghan ang mga tao ibabaw sa kalibutan ug dunay mga anak nga mga babae nga nangatao diha kanila, ang mga anghel nakabantay nga ang mga anak nga mga babae sa tao mga maanyag og sila nakigminyo sa usa nga ilang napili. Oh. Makita nato nga sa mga manunda nakigminyo sumala sa ilang nagustuhan sa mga anak nga babae nakita nila nga maanyag. Di man pwede na atong ingnon nga oy manguwag pod di ay ning manulunda ba? Mo nang bot na mong ipasabot. Pagkabati ni Bendilio nga usa sa pastor sa SDA kon Seventh-day Adventist Iglesia Adventista del Séptimo Día. Iyang giatake ang maong Biblia nga gibasa namo. Kay masabtan man nga kung ang manulunda magminyo, nganong ang Dios mapugngan man nga labaw man ang Dios kaysa manulunda. Tinuod. Unsa diyon ang iyang gibuhat? Kini daw Biblia nga gigamit namo. Usa kuno ka kabulyasuhan ni namo. Mo ni ang iyang gisgutan. Way hinungdan ko no ni Biblia atong patalingugan Brad Deber, Brad Ronald, Brad Ronnie ang iyang katarungan. Okay, maminaw na to ang tingog ni Mitchell Bendilio pastor sa Sabadista. Ila pagong nibasa Genesis 6 ato nga basahon nga din ang Genesis 6 nga ang manulunda mga sawa. Genesis 6:1 ngadto sa 3 basahan daw. Og nahitabo sa misugod pagdaghan ang mga tao sa ibabaw sa nawong sa yuta ug may nangatao kanila nga mga anak nga babae. Nga sa pagkakita sa mga anak nga lalaki sa Dios nga ang mga anak nga babae sa mga tao nga sila mga maanyag nangasawa sila sa tanan nilang napili. Og miingon si Jehova, ang akong espiritu dili makiglali sa gihapon sa tao kay siya unod apan ang iyang mga adlaw magausa kagatos o kaluhaan katuig. Okay, matud pa nila diha na ang nagbinyo diha ang anak sa Dios o ang anak sa tao ang anghel ng asawa. Nigamit og mo pa translation. Diyan, sa daghang mga version sa Biblia, di ko na mo mabasa. Nabiktima og translation na way hinungdan. Nabiktima og translation na way hinungdan. Hala ako kay challenge. Gawas sa mo pa translation. Genesis 6:1 ngadto sa 3. Basahang manulunda na. Gawas sa mo pa translation. Genesis 6:1 ngadto sa 3. Basahang manulunda na. Igsoon tabangan tamo 38 ka version ang Biblia nakos banay. 38 ka version ang Biblia nakos banay. Mga mahal namong tigpaminaw, klaro nga atong napamatian og nabati ninyo nga sa pamahayag nga sa daghan kuno nga Biblia wa gyud dili gyud kuno mabasa na nga manunda kay nabiktima man kuno mi sa hubad
nga walay hinungdan daw ang James Mopat translation matod pas iyang rason. Og tungod kay para gyud ipangusog nga angay gyud siyang tuhan, ipabasa na og manulunda ba? I-challenge pa I-challenge. nga unsa nga bersyon nga kanang Hinisi 6:1 ug 3 manulunda ba nang nangasawa. Kay ang bot niyang ipasabot, Bradron, nga nabasa na niya ang mga Biblia. 38 gud kuno ka Biblia na siyang balay. Busa siya tuganan ta mo. Di siya gud mangutana ta. Oy nangutana niya, pero iyang yung ipasigwar ba? Kung sila yung pagkasulti, iyang ipinagarpar ang iyang mga Biblia nga daghan di ay. Kay 38 sugod ka book daw. 38 daw kuno ka nga Biblia. Boy no? Kay nabiktima man di ay ta sa daotan nga hubad, dili maayo nga hubad. Wala hinungdan daw nga translation. Walay hinungdan. Busa gi-challenge ta sa ubang hubad sa Biblia nga kanang Hinisi 6:1 ug 3 manulunda gyud ang gisgutan. Sa size 1 og 2. Nga makapangasawa mo na iyang challenge. Nakaron. Kining Biblia nga Katoliko, maayong balita Biblia na siya nini. Kini bang iyang challenge ato bang kapamatud-an Brad Ronald sa Biblia nga ang gisgutan gyud sa Henesis 6:1 ug 2 nga matupan niya basa sa ubang hubad nga Biblia. Kay nabiktima man kuno ta sa walay hinungdan nga Biblia nga James Mopat. Kapamatud-an gyud nato Reb. Kini Bibliang Katoliko nga maayong balita nga maimplementor Ricardo G. Cardinal Vidal sa Henesis kapitulo 6 bersikulo 1 ingon ini 1 ug 2 ingon ini atong mabasa. Niadtong panahona daghan na ang mga tao sa kalibutan o maanyag ang ilang mga anak nga babae. Nakita kini sa pipila ka langitnong mga binuhat o gipangasawa nila ang ilang nagustuhan. Unya na day putnot din Reb, giingon din nga size 1 ug 4, unya na day giingon nga Hob 1 size 2 1. Sa ato pa, kining Henesis 6:1 ug 2 nga adunay putnot nga gikuha nga mabasa pod ni sa Hob kapitulo 1 bersikulo 6 ug sa kapitulo 2 bersikulo 1 sa Hob. Nya sa James Mopat Reverend angels niya nang mong version gitawag ang angels og langit nung mga binuhat. Karon kay gitawag man ni langit ng mga binuhat, dili dinhi yutanon. Lisod pod og anghel nga niya sa yuta ang gipasabot o sinugo. Samtang kini nga pagkasinugo, langit no ni nga pagkasinugo, gibutang man ang Hob 1:6. Kini bang gitawag og langit ng mga binuhat nga nangasawa Bardon, pero sa James Mopat gitawag og manulunda o anghel. Kung atong susyon ang Hob 1:6, kining langit ng binuhat mabasa ba diya, Bradron? Mabasa ni Reverend og mao lang gyapon ang hubad sa Biblia nga dunay imprimatur ni Ricardo Cardinal Vidal. Ang pagabasahon ko kay ni footnote man ang Henesis nga gibasa sa kaubang ministro size 1 sa Hob 1:6. Basahon nato ang maong hubad ni Ricardo Cardinal Vidal, ang Hob kapitulo 1 bersikulo 6. Atong i-plus pod sa screen aron makita pod sa atong mga nagsunod sa atong programa sa Facebook. Akong basahon giingon kini sa pagpahayag mga kaigsunan nga atong mataga dinhi gingon sa atong mabasa niya ang nakasulat mga mahal nga tigpaminaw gingon kini sa pagpahayag dinhi unya usa niya na kadlaw sa diha nga ang mga langit nung binuhat miatubang sa Ginoo didto usab si Satanas uban kanila. Unya nining maong version makita gyapon nato Reverend ang footnote nga kini gikutlo didto sa Henesis kapitulo 1 Bot ipasabot nga mabasa po dito sa Henesis 6:1. Nga ang kining giingon nga mga pagpahayag nga atong nabasa nga mabasa gyapon di sa maong putnot. mabasa gyapon sa mga footnote nga gingon mga langit nung mga binuhat nga ang but ipasabot mga espirituhanong binuhat nga nag-alagad sa Dios didto sa langit. Usa sa putnot pa lang daan. Makita na nga mga alagad ini sa Dios, mga espirituhanong binuhat nga nag-aalaga dito sa langit.
kining gitawag og mga langit nung binuhat Nga sa James Mopat, angels nga nakahimo sila sa pagbinyo. na karon kini bang gisgutan sa Job 1:6 nga langit nung mga binuhat nga sulugoon sa Dios nga mga espiritu nga kahimtang kini bay gihubad ba sa ubang Biblia nga giklaro nga kini ang Job 1:6 manulunda kining langit nung mga binuhat kay nag-challenge man siya nga nabulyaso man kunota sa hubad nga walay hinungdan ang James Mopat na biktima ta ni ining hubara, Brad Deber. Na atong puribahan reb nga kanang mga langit nung binuhat sa laing hubad king the Living Bible sa maura gyapon nga bersikulo Job 1 bersikulo 6 angels na diri ang gigamit atong pagkapuribahan. Nagaingon ini, one day as the angels came to present themselves before the Lord, Satan, the accuser, came with them. Then, na ay footnote diri, Job 1:6, the angels, literally the sons of God. Mga anak sa Diyos. Ang mga anghel. Oo. Di klaro, sa gibasa palang daan, naa na diha nakasulat sa Job 1:6 nga angels. Mao na, sa atong natun-an, nga ang katawan sa Diyos kinahanglan nga mabinantayon sa ilang mga sulti, nakita nato, bradron, nga dinhi palang daan kung analisaron kung kinsa ang katawan sa Diyos, katong katawan sa Diyos, katumang dili mahiluka pa, katubang kinandaduhan ang baba, nga kung abrihan ang iyang baba, siguro, nga dili siya mahiluka pa sa iyang makaatbang. Wala makamatngon ka bindilyo sa imong baba. Kaya ang imong challenge, nagtuog kag dili na mo kapamatud-an nga aside sa Genesis 6, Kapitulo 6, versikulo 1 ug 2, kaprob na mo nga ang anghel nga nangasawa din na magitawag mga langit ng binuhat, gitawag na silag sons of God, anghel ang pagtawag niya na. Manulunda. Unya, ato mang nakita, bisan ba ang ilang basahon, Brad Deber, nagpamatuod ba nga kini manulunda gyud ang gipasabot sa Job 1:6? Wa ting ka masa bindilyo sa Ilang kagulingong Oh. basahon? na matod pa nimo 38 ka version ang Biblia. Biblia nimo nga nasa imong balay gipakatulog tingali na nimo. Basa-basa po, bindilyo. Ay matod pa niya Bradron. Piki kuno ang Espiritu Santo nga nagtudlo nato. Dapat kita kay piki mupaka. Kita nga piki mupapaka maninon sa dili piki. Nabaligtad na lugar niya na. Atong pagkapribahan rib nga kanang Job 1:6 mismo ilang kaugalingong Ilang libro. basahon. Oo, ilang basahon rib. Mo'y nagbutyag nga angels na of God. Atong pagkapribahan dinhi, the great controversy, Sinulat ni Ellen Goldwhite. America's role in prophecy. Atong basahon. The scriptures declare that upon one occasion when the angels of God came to present themselves before the Lord, Satan came also among them. Na ay gi-close and open parenthesis, Job 1:6. Na kung ato ning basahon, hubaro na to sa Bisaya, ang mga kasulatan nagpahayag nga sa usa ka okasyon sa panahon nga ang mga anghel sa Dios nanuol sa ilang kaugalingon sa atubangan sa Dios, si Satanas miduol usab ngadto kanila. O ang sitas niya na Job 1 bersikulo 6. mga mahal namong tigpaminaw mga kaigsunan. Dayag nga naghagit o nag-challenge siya nga di ba kuno na mabasa sa ubang Biblia. Patod pa siyang kuan nga dili daw gyud. Kay kana ra kuno ang James Mopat. Kana kuno wa man kuno nay hinungdan. Ang James Mopat. Ang James Mopat nga translation na biktima daw may niya ang hubara. Pero sa laing pamaagi, Bradron, kung maghisgot na biktima, siya ba po gigamit anang James Mopat kung sa iya lang katuyuan, gigamit ba niya na? O kung ang punto nga basyan, kung basahon ang Biblia,
nabulyaso o nabiktima madaitas way hinungdan nga hubad sa Biblia, nigamit ba siya way hinungdang hubad, brethren? Ni gamit mo lagi na bindilyo kung ikaw man ka ang katawan sa Dios ayaw migtablahi kay nabulyaso og nabiktima man ka mi sa translation nga way hinungdan. Di modo dili gyud kaunta mo gamit nining maong version kay wala man ni hinungdan. Pero kay gigamit man nimo ni. Mo na gingon nga mailang di ay kung ikaw mo gamit dili sayop dili inuntag dili na bulyaso pero kami gani bulyaso na. Mo na gingon, brethren, nga ang katawhan sa Dios lang mao ang kinahanglan nga siya naa sa pagka mabinantayon sa ilang o sa iyang mga pagpanulti. Tinuod ka na. Atong paminawon, Reverend, o kining mga nagsunod nato, nga kining niingon diri ka nato, nga giprove nato ang mga manulunda or anghel makapagpangasawa, matud pa niya, way hinungdan kuno nga translation na biktima sa wala hinungdan nga translation nga bisan ikaw bindilyo nagamit pod niini nga maong bersyon. Nga walay hinungdan. Way hinungdan. Atong paminawan. Atong basahon ang James Moffat translation sa Matthew 26:26 to 28. Unsa gingon? 26 to 10 up to 28. As they were eating, he took a loaf, and after the blessing, he broke it. Then he gave it to the disciples, saying, "Take and eat this, it means my body." He is also took a cup, and after thanking God, he gave it to them, saying, Drink of it, all of you, this means my blood. Padayon. The new covenant blood shed for many to win the remission of their sins. I tell you, after this I will never drink the produce of the vine, till the day I drink it new with you in the realm of my Father. Okay. It means my body. Ha? Sa diha nga iyang gipikas-pikas ang tinapay. Ha? Sa diha nga iyang gipikas-pikas o gihatag ang tinapay. Ingon siya, dawata kan-a kini ninyo. It means my body. Kini nagkahulugan sa akong lawas. O di, klaro kayo nga nag-explain ni siya about sa pagpikas-pikas sa tinapay. Unsa ang gigamit? James Moffat. Pag kami mo gamit, unsa ang James Moffat? Nagkampat na. Kay wala kuno'y hinungdan na biktima kuno hining James Moffat nga wala hinungdan. Mao na atong giingon sa labay ng Domingo nga swapang ka bindilyo. Kang ano man, kung ikaw mo gamit James Moffat, okay lang, pero kami gani, imo din ingnon nga nabiktima sa translation nga way hinungdan. Nakaron. Busa, tungod kay ang katawan sa Dios, kinahanglan man nga magmabinatayon sa ilang mga sulti para dili mahilo ka pa sa iyang kaaway. Kung kami may kaaway nimo bindilyo, kami mahilo ka pa. Pero klaro nga lang nga siya kaaway o siya dili katawan sa Dios kay wala magbantay sa iyang gipangbuhian nga mga istorya o sulti. Both party, brethren, kita nahimong iyang kaaway sa doktrina, o siya po nahimong kaaway nato sa doktrina. Pero ang mga katawhan sa Dios, dunay instruction nga mao lamang ang makapahilo ka pa sa kaatbang, brethren. Tinuod ka na. Base sa nakasulat sa Biblia nga mayong balita, Biblia kang Ricardo Cardinal Vidal. Og supisente Sa kayo. Sirach 28:25-26. Og supisente kay Reverend nga atong gipanggamit nga mga teksto pagpuriba haron malukapa si Bindilyo sa mga rason sa pag-challenge asa nga version nga mabasa nga kanang sa Genesis 6:1 ug 2 mga manrunda ang gipasabot. Oo. Nakaron. Dugang pangpayag, unsa man gyud ay kagustuhan sa Dios sa iyang mga katawhan nga ipagmabintayon sila sa ilang masulti sumala sa Biblia, Brad Ronald. Ani Areb, akong pagabasahon, akong ipabor lang sa ilang Biblia nga may tatak SDA kon 70 Adventist Bible. Biblia na gyud ninyo bindilyo. Giingon sa pagkasulti. Sa Episo Kapitulo 5, versikulo 15 nag-ingon, Busa, pagbantay kamo pag-ayo sa inyong pagawi. Dili ingon nga mga buang-buang, kundili ingon nga mga masinabuton. Nakita nato sa gibasa ni Brad Ronald sa 5:15 sa SDE Bible kon Seventh-day Adventist. Mo na buti pasabotan ng SDE. Busa pagbantay nga mo pag-ayo sa inyong pagawi, dili ingon nga mga buang-buang o dili ingon nga mga masinabuton. Kinahanglan dili gid kita ipagbuang-buang atong kaugon ipagbantay ta. Gawas nga ipagbantay ta sa atong sinultihan, ipagbantay pud ta nga kinahanglan nga magmasinabuton ta dili ingon nga buang-buang. Sa ubang hubad naman sa maong Biblia, kung atong atuan Brad Deber,
Giunsa na pagkasulti ang Episo 5:15 sa ubang huban naman sa Biblia. Okay, Reb, atong pagbasahon. Sa mayong balita nga may imprimatur, Ricardo Cardinal Vidal, nagaingon ini. Mora gyapon bersikulo ha, Episo 5:15 nagaingon. Busa pagmatngon kamo pag-ayo sa inyong pagkinabuhi, ayaw kamo pagkinabuhi sama sa mga walay alamag, kundili sama sa mga maalam. Klaro matinaw ang ingon sa Biblia nga pagkinabuhi kamo. Ipagmatngon di ay nga magkinabuhi kamo sa matud pa nga dili nga ikaw walay alamag, kundi ikaw ipagkinabi sa mga may Kaalam. Kinahanglan gyud di ay ang kaalam. Kung magsulti-sulti ta ug walay kaalam, usa ka na kapaagi nga nahimutang buang-buang sumala sa Biblia. Mo nang gipahayag sa atong nabasa sa Biblia. Pero brethren, kapag ka nagisgot ang Biblia nga kinahanglan magbaton ta sa kaalam o pagka masinabuton nga dili ta mahimong ingon nga buang-buang. Unsay sugo sa Dios sa iyang mga katauhan, diin sila gipahamangnuan nga magmatngon pud o mabinantayon sila sa ilang sinultihan. Ang sugo sa Dios, Reverend, kung adon na may magahimo sa mga binuang-buang o kanang giingon nga mga walay alamag nga mga pamaagi, ingon ang Dios nga ipasanta na sila. Munang nay nahitabo nga kulo ka bildo tali na kanato, Reverend og gining pastor sa Sabadista, kay ato ning santaon ni mga sistema nga binuang-buang iyang gihimo. Yang mga sistema sa pamatuon. Okay, mo di kagustuhan sa Dios. Datay Biblia nga dunay imprimatur ni Ricardo Cardinal Vidal o sa kamayong balita Biblia ang Katoliko. Basahon ako ang pahayag ni apostol nga si Pedro. Tinuod nga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo dinis unang Pedro kapitulo 2 versikulo 15. Gingon sa pagpahayag. Mao kini ang kabubuton sa Dios. Unsa man? Buot siya ang Dios nga masanta ninyo ang mga sulting walay hinungdan sama sa mga buang-buang. Pinaagi sa inyong mga maayong buhat. Busa ang kagustuhan kadto ang mga tawo nga dunay mga sulting walay hinungdan og mga buang-buang nga mga pamaagi santaon to matud pa sa Dios pinaagi sa mga maayong buhat. Klaro nga doon nagyoy pagsanta. Kung nagtuo siya nga siya katawan sa Dios, mo nang iapod tang gisanta-santa brethren nga. Kini daw atong ituhan nga Espiritu Santo brethren, Badlungon, piki, unsa man nga iyang isulti, motakal kuno, daghan pang iyang ipangsulti nga mga malaway. Kay maghilak man aning Domingo ha, og di siya makaistorya linaway o binastos nga mga pagpamahayag. Maghilak gid ang Domingo nimo Bindilyo. Og mubasa siya text sa mga nagnilaway nga sama niya ato pamatiagan ininyo og nasayop ba mi. Dili man mi manalagna pero among isultidan nga unya inigsulti niya di ba na ay mga linaway. Busa among gipanghinaot nga nalamdagan kamo sa mga kamaturan nga among ginapapadangat kaninyo ug natinawan kamo nga ang mga katawan sa Dios magbantay sa mga sinultihan dili magpataka-taka og naila nato kung kinsa ang katawan sa Dios sa kaniya ba o sa kanamo ba. Amto diha ang among ikaalagad kanyo. Sa ngalan na lamang sa among tutulo, Master Tomas di Eugenio Senior kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio ug sa ngalan usab sa kauban ang mga evangelista o ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba. Ug kiniusab si Brother Ronald Ganyaman. O kiniusab ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos kami miyon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pag